matud pa ni Papa Francisco sa iyang sulat Evangelii Gaudium kon kalipay sa Ebanghelyo ang matag binunyagan gikan sa una hangtod sa katapusan mga misyonerong disipulo. Sama sa unang mga tinunaan ni Kristo, kita usab gitawag sa pagkamagsasangyaw sa maayong balita. Kita nga nakadawat sa gugma o kayo sa Ginoo, giawhag sa pagpaambir ni ining maong kasinatian ngadto sa uban, ubos ni ining mga musunod nga kinaiya. Una, ang misyonerong disipulo masaligon sa panabang sa Ginoo. Sanglit dili iyang kaugalingon ang gisangyaw, kundili ang gugma sa Dios. Siya musalig nga muhatag ang Dios sa iyang panginahanglan. Sa Ebanghelyo, si Kristo mihatag kanila og pahimangno unsay kinahanglan dalaon og angay bitbiton. Kung ato lamang himuon ang kaayo ngadto sa uban, ang Dios na ang bahala muhatag kanato sa atong panginahanglan. Ikaduha, ang misyonerong disipulo magligon taliwala sa pagsalikway. Kung doon ay dili mo dawat kaniya, sama sa nadungong nato sa Ebanghelyo, mapadayonon siya nga mupugas sa maing batasan o dili mo biya sa pagbuhat sa kaayuhan. Dili siya muundang o magpadaog tungod sa kasakit nga iyang natagamtam tungod sa pagtamay sa uban kay nasayod siya nga kining iyang gihimo alang sa Dios. Ug ang ikatulo, ang misyonerong disipulo makugihong mulambigit sa kadaghanan. Giayo sa mga tinunaan ni Kristo ang daghang kaayong mga tao. Niling pagiha, matod pa sa Salmo, Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Busa, dili lamang unta kita muduol sa mga nakauyon kanato ug sa mga aktibo sa katilingban, kundili kang bisan kinsa aron mapaabot nato ang pagdawat sa Dios sa tagsa-tagsa. Ang pagsalig, kalikon o kakugi, mga hiyas nga angay batunan sa misyonerong disipulo. Sanglit, binunyagan man kita matag-usa misyonerong disipulo. Amen.